fiesta diri guys ay kina sila banderitas. Banderitas may tawagan na di ba? Dirita ni Agi guys kay na may train mula bay aron makakita sa Cuba. Kang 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 bikang kang bikang kang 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 bikang kang. Kita. Napalaw sa Q. Ang sa napalaw be. Kita. Wala di ay. Happy ni Jagnana. Asa man ni ang train. Kita! Bye train. Saka na. Let's go. Bye. Balik na ta guys. Nagira dyan ta diri. Ning liko na ta ba kaya makakita sa Q train. Welcome to Kamisua. So ni Happy Tagloson guys. Kaya mag-exercise si Takuya sa itang mahiwagang tablet sa address. Hi guys! Nanata diri guys. Nata sa farm sa Filipina guys. Nandiyan na maligyan ni sila og mga mga gulay. Inay malunggay diri. So dalhon ta mo sa farm nila kay para makakita sad mo kay excited kung makakita silang farm. Kay mo palit pud mig daghan kay gulay. Sa Q ay natog niya, na baby po naglakaw, ayan ang gulo na natin. Ate, ato mo na chiriya. Gani, gananon ta sila magduwa na Q. Ganiti mo, nite? Hala, naitanga daghanan. Ay, pwede na igapon sa 1:30 no, kay Finil House man. Hala, ininduta, niti, ininduta sa inyong lugar dito, daghagulay. Ay, mga tangad guys. Si ate ay mayaman. May-ari ng farm dito sa Japan. First time ko nakakita dito og na farm ka ng Pilipina ba nga tagiya og mga farm ngay nani kadako. Dako kay hala kamungay. Naikuan ay asa ganay nga nati. Alugbati. Hala oy kanay sa niti murag Pilipinas di ko nimo mami sa Pilipinas ti kay murag nas Pilipinas na mo inani. Naupo akong kamunggay kay kanang na-harvest na? Ga-harvest na. Hala, uy, ninduta ni ko ba niya? Dili na magdali-dali bitaw. Ninduta ni ate, uy. Makalipay, ti. Hilig sa jud kag farming, ti. Naanad na lang ko. Pero sa una, di ka ganahan. Magkaysya. Nindot ang farm, ti, uy. Makarelax ba yan, ti? Basta maanad na ka. Buta kasi mong oras. Diba? Sa kaysya. Mabutang, di ko ganun magkaysya. Okay naman sa niti, kaya na kay farm niya, ma-business nimo, diba? Ang sayuti. Ay, sayuti, ay. Sa silid. Hala, uy, kanay sa niti. Hala, naisaging! Amuda ko pa ni siya, te. Takob na siya. Nagtakob na din. Ano sa tunga din tanan ang bunga. Wow! Sugoy! Amazing! Hala, napisaging ay. Saging ay. Ate, makaabot na ni bunga, te. Ito siya yung nanganak dito. Ano Ako na nanggihawan din mo ng anak na sila. Dumalaghan na sila. No, nindutan niya. Nasaging. Ate, nakaibulang hoy. Kamatis dagko, ate, uy. Inyo pa sa to dito, te? Dili na na. Dahil na diha sa ibabaw na siya. Hala, tininduta dito, uy. Na, okay ra. Malipay kung inani. Puta kong kinabuhi, te. Mag-garden na. Dili, ando ko dito sa pikas. Layo, te, ang pikas? Magsakay-tagsaklahan. Layo? Oh, medyo pa. O, pero dili kayo. Mga 3 minutes ra, 10 minutes ma. Diha ra gud inigambak nimo din ara sa likod. Diha ra sa likod. Mas dako dito. Oh, dako dito kay. Tuwa man dito duha ka Binil House pro kamunggay na siya. Nya dayon ang kuan siya kanang mga gay. Si ate guys ay tagiyas sa si ate Giselle. Okay ra ako mong gani yagit mong gani. Guys, musakay tani sa iyang kuan ni ate ay iyang car. Musakay unda ko sa likod guys, mabawal daw ingon si ate. Alin ta diri ba kay aligri sa likod back ride. Diri lang ta guys kay di day pwede ba kay diri sa Japan kay nagpunta. Oh, masungod to eh. Di pa kay ko tinakari ko garden. Ta diri guys sa atong kuan driver nga tagiya og farm. Ti salamat kay ti ha. Imo ko gitor. Gitor kita niya guys kay para makakita pud mo apil sa iyang farm diri. Sinarilas na na ko. Ay mo hapon ni dito. Hello, wow. Patula ba? Patula daw og sigarilyas niya guys. Ya diri kani pud ti mo hapon ni ti. Dili na ako atri. Diri sa napaunahan. Daghan na day garden diri no, o farm ba. Nya mga vinyl house, pwede man yung vinyl house guys og winter food pero kuan lang kinahanglan og kwarta pod pa kay kuryente painit.
kita daghang kamunggay diri sa Japan te. Kanite? Kuan ni dire. Wow. Wow. Dili tamnanan pa nila mo dire kuan. Kuan kana sana sibuyas. Laon. Mana ko hadi sa pakwan niya din. Pakwan na dira? Ang akong sitaw humana na siya, nao. Kana sitaw hala namatay na siya ti. Humana na siya. Nangamatay na ang mga sitaw ay. Humana na siya. Pangsabod na nagbalik. Put na ta diri guys, dakuha sa diri oy farm oy. Ati dakuha sa imong farm ti oy. Kadato ba ni muti kay tagiya magkagkuan diri oy farm ak pig dakuha. Nalipay kay ko. Woo! Welcome to the farm of Ate Giselle. Ti magpicture ta ti. Hala kadaghag kamuti, talbos ng kamuti nya na pay gabi dito guys ay. Hala. Hala oy makalipay man ni oy. Makalipay kay siya. Lipay kay ko. Gamay ra kay ko kalipay ti. Kamunggay. Welcome to Kamunggay. Ay, Kamunggay. Ta diri guys kay nay mas daghan ang kamunggay diri. Hala duha ka vinyl house ang kamunggay diri di ay guys. Ay, kamunggay food. Thankful kay ko ni ate guys kay gitur kita niya diri sa iyang farm ay. Nay nanguha siya og kamunggay. Namita siya og mga kamunggay. Kana sa man tama ning kamunggay te? November. Tama na po din sa November guys. Kaya di man daw mabuhi ni basta winter. Maskin pag naka-vinyl house, di daw mabuhi. So tama na dyan ni November. Nga, next year na po ate. Wow, daghanag kamunggay diri. Oy, maka-happy ate. Wow, kamunggay is life. So sa Pilipinas, lagi ko kakitag daghang kamunggay. First time ganyan ako, di nakakitag kamunggay diri sa Japan. Tiasin, happy kay ko. Guys, kamunggay. Ani? Pusuhay tagpupubi kay aron mga-experience tag pamupo diri sa Japan ba? Kay sa Pilipinas sa tagasuhay ani. Hindi rin guys kay pakwan daw. Napa ni mga bunga? Ah! Wow! Kadako! Gawas wala pa kana. Hala, uy, dako ah, uy. Nay mga sili diri ay pimang, bell pepper. Unsa ni siya te? Kani ay. Kana siya kana kato bitong murag luya nga. Ah, myuga. Dili luya nga. Myuga. Ah, sige. Dili lain nang luya. Kanang luya sa tuwa ba nga kanang murag turmeric nga ang color ko. Ah, kanang light yellow? Oh. Hala, mao din ni siya ay. First time ko kita pud ani ay. Kani Ato sa ato lagaon kay tambal na siya. ah, naaday diri pud sila ate guys. Ay ani. Una kita ko na ti kanang mga naka-box na babaligya. Hala, uy, pakwan. Pakwan! Kadaghag pakwan guys. Hala, uy. Murag kog nakuan ani ba na ignorante. Kaya first time ko kita ginani kada kong farm dress Japan as in. Salamat ate mo kong gitugtan pare. Ay, hala, uy. Ay, mga kuan, mga pakwan. Tapa dito ay. Daghana ani ate oy. Ah, daghan kayo ay. Lain siya, lahi lagi po siya color tino. Kana siya black ball na siya kanang usa kay kanang Black ball? raw man ang tawag. Kani black bull daw, niya kani kay raw. Roar! Roar! Ay, doon ka klase nga pakwan. Dagho nagbunga. Uy, kani po ti kay November po ni taman ti ang pakwan ti. Dili. Kani sa may taman. Guys, pakwan mo guys. Palit na mo pakwan. Diri day guys, kay wa day na itagi. Murag walay tagiya siya tinunya. Pwede ra allow di pagamit og masigkinsa. Na day park diri guys nga mga farm diri guys nga. Pwede ra ipagamit sa mga namudyo diri ba. Kay para malimpyo ang ilang juta. Kunais aniti. No, nani kanindot gid ang Japan ti no. Amo piningan kami amo. Ay niyo haning gasto. Kanais diri ti nay. Makaabot mong naiunod ani sa kamote te. Oo. Ano? Aki na siya mga siguro. Mga September, October. Ang makaunod din ng kamote guys, mga October pa. Nya baluyit. Violet nga kamote guys. Tamis ba ang kamote diri sa Japan? Nya mo balik na ta guys, sakay tagbalik aning sakyanan ni ate ay. Ari unta ko diri ba kaya ligri diri mo sakay nya. Bawal man. May among gikan ng kuan. Gitan. Guys, may tangkong. May tangkong ay. Kamunggay. Kamuti. Kadaghan din yung kamuti tino. Kuan ba yang uban tag pila ka kilo yun nga ipadang nila sa. Ayan, pampaliton. Oo, kay mag-deliver man din mo tino. Katong mga karton dito kay mo to yung panggamiton. Oo, pagamitin sa broccoli dito siya.
Lano, dako aday sa ayuta ninyo dirite no. Tapoy maisan ay inyo ha papun ni dirite. Human na diha sa broccoli na diha. Ano sa may isang dili ka mo. Dili ra kita kanang hawa na kay ba. Manami diha. Na ay nindot to. Vitaminan. Kani ay kuan kanang okra. Napoy mga okra diri daghan ay. Nya kamo na pay mananom ani te. No? Di lalim. Grabihan no. Pagsugod pa lang daan di ba? Kinahanglan. Oh, kinahanglan atiman. Di ba gihapinan na mo. Di ay mga kanang ginagmay nga kuan. Kakapoy ra lagi mo pero at least mo. Pero lang kapoy di ba? Maanad naman ka. Madugay imo na siya. Naanad na lang ka. Kinahanglan gid nga. Di kayo sagbuton kay ang sagbot ba yay makapakuan sa imong mga tanom, makapadaot. Mosad okay manang nay mga insekte no. Gamit pud mo mga pesticide dirite, pesticide. Dili kay daghan. Di pa sa Philippines to okay ra di ba? Dili kay lain ang kasakit daghan ang klase sa mga wheels bitaw. Pero na siya limitado nga unsang adlaw nga di dapat kanon. Kuan man na akong bana ka nang naman siya lisensya sa pagkapag. Mausa di ay okay kayo. Di ka pwede kagamit. Dili. Kay yang bana kay professional man so no worries. Pwede dili guys maglakaw lang ta. Kaya nindot man maglakaw-lakaw. Ang akong tangkong. Welcome to our farm. Feeling kay ba? Welcome to our hacienda. Diday, welcome to Ate Giselle Hacienda. Ay mura nag Pilipinas ba? Nakalahi lang kay ang Pilipinas mo mga vinyl house kay no need budata kay kuan budata straight bata init sunny. Dili kay namo winter mo na kinahanglan og mga vinyl house. Kay ug magbugnaw na sa October di ba? Magbugnaw na. Mag-close na na niya, mag-close mag-open close na niya. Ate kung winter na ti, di na ni gamit ninyong mga vinyl house te or tam na ninyo glain. Wala, tambay lang siya. Ay, saluyot ni te? Hala, first time ko nakakita sa saluyot nga tanom te. Kakita ko bunga, pero ko nang tinanong bangay nani, dahon sa saluyot, karon po kita. Ignorante kayo ba? Tambo kayo siya. Mo dahil ni magulay dahil kaning mga inani ay mga dahon. Napay kamuti diri ay. Hala, ang palaya! Woo! Ang palaya. Nay, ang palaya guys. So sa Pilipinas amang gyud ko kasuwayog ingon ani oy nga nay mga ampalaya ba. First time to din tawin nako diri sa Japan. Murag kong na-ignorante. Kauban pud nga vlogger bang ay nakahawid na gyud ko ampalaya nga tinanom diri sa Japan ay. Napay mga talong diri guys ay. Daghang kay bunga. Di ni mapas ninyo ti upang ti. Mapas ay kulang pag na ning Sabado. Daghay mamalit. Dagmay pag ganina okay nahurot na ang dagko. Daghan gyud ay mamalit diba? Domingo man ron. Pag hapon nahurot na siya. Pero nay mga adlaw nga nasa mo palit. Guys, nay technique ay karon pa ko sa Pilipinas kay wala may pisi-pisi, di ba? Wala mga stand diri. Magtanom tag mga talong kay wala ra man ni wa may mga stand nani. Butangan dai siya pisi, guys. Sinani ay inana kay para di daw matumba. Mani diri guys ay inya magpa-reserve tani og mani. Ay! Na-train silang kuan guys ay. Yagi. Para mayo wala. Guys, mutungas tas ibabaw kay mo adto ta sa balanghoyan. Nay balanghoy pud si ate. Diri kay akong kamaisan. Ana po day kamaisan diri guys ay. Dili ako diri amo ni broccoli. Broccoli ay. Mo na mo ang kuan set. Ito ay mais o broccoli ay. Yan na po yung humay diri ay. Sibuyas. Naninduta diri. Ito fresh pa dyan ang kanang hangin ba. Mutungas taan ni guys ay. Nauwi ko ang kayo ti ay. Bukit Feels kayo ti ang life diri ti. Buhol kayo ba? Diri ako mga kuan prutasan. Ala, balanghoy! Nay balanghoy diri guys ay. Guys, balanghoy guys. Niya, mga prutasan daw ni ate diri. Ayun, saan siya nga prutas te? Ang kanang gagmay pa apple na siya. Bukod pagtanom na mo. Nya, mga kuan sakurambo nya. Cherry. Wow, nay marang diri guys. Marang sa Pilipinas, di ba? Ha? Kanang marang sa Pilipinas lagi te. Dili marang. Ansa man? Malong day guys, di day marang. Nay, abi kog marang, pero basin murag marang pud yang lasa ani. Mata na ko mama, ingon ako mama. Unsa man ka daghan do rambutan nanay ko di na rambutan. Abi pud og rambutan sa yang mama ay. Pero ni kahinog ani te unsa mailhanan ani te? Mga tagak na siya day.
Brown na siya. Napoy first diri guys, nanay natagak nga ko na insect. Ako na siya giwaan. Hinon sa may ilan na nanay tigmahinog na ti. Dako na siya. Muda ko pa ni? Hindi pa din karon nga manti ma. Pa ni siya, dili pa ni siya kuan. Di pa ni harvest on di ay. Kanang ni kuan ba ni buka. Pata guys, din ni kawat ha guys, ingon si ate. Wow! Ato lang kit-kit. Mo siya niyang mayawas der ay. Diba tamis niya? Tamis siya. Ako mo dako na sugat taki. Ninduta sa view diri. Uy, ti pwede mo mag-picnic diri ti. Magdamo og tent. Mo gani mo tanan kung di buhat mo Ay. na og kuan. Bye-bye no. Pwede sila mag-picnic diri ay. Indot kayo. Kuan day siya guys. Maglabra ka. Ala uga, kuan day jud siya makatunog day jud siya ay. Maglab jud ka ini kuan nimo nya. Magdakag ka ng murag clip. Mo na, peach. Mo na. Ay apple siya ti. Apple man siguro. Ay, kuan man siya. Momo. Momo siya peach. Naoy, nakani guys kay mga kuan ni apple wa pa. Managgo pa ni siya guys, pila ka years na nani mga bunga. Sunod na to balik diri mga balik pa ta na nani mga bunga. Balik ta diri guys mga October guys kay para sa balanghoy. Pero nagigug balanghoy diri sa Japan. Ay mga blueberry ni guys ay. Ay daghang bunga sa blueberry. Kay ay muko anta. Mukuob. Mukuob ta kay na blueberry diri ay. Blueberry ay. Ay. Maso naman dito. Ay, mura lag nagtabiho daw yung blueberry, diba? Ay, mga anta guys. Healthy ra ba ni? Gamay lang siya tino, mamaligya sa kanite. Human na dahil nagpamupo si ate guys. Sayang kayo ni mga nangabilin ba? Ay, human dahil ang harvest season ani. Mura lang nagtabiho daw yung kuan ba? Pwede ko dahil ng flavor. Like flavor. Kada punuan ba kada pupunin mo kay lahi-lahi sa og mga kuan, lahi-lahi og mga flavor na tamis na aslom, na tamis kayo. Kani tamis. Nay. Mura lang tag nagtabihuday diri og kuan ba. Nagnaman pa diri sa Japan tinaga kanang tabihuday tino kanang mga on ba nya mamupo diri. Chiri ra jud. Mga kuan. Dili ka nang buli kanang magsurtur ni. Nindot ang bolte di ba? Mura ko nasa Bohol guys, na feel na ang kanang ambience sa Bohol ba? Na feel na nga nara ko sa muang bukid ay makita ko mga ani ba? Nice. Balik na ta diri guys, na nata diri sa kang packing area ni ate sa mga gulay. Nay tinakata? O tumudat ni nata? Inyo kata ni. Ani ang packing area ni ate guys, na po day kalabasa oh. Mga mais, nay dahon, nag-order ta og dahon. Nag-order ta ni ay. Mo ni amo ate? Kani mo na itong mga i-order guys, mga sibuyas, sitaw. Kani ay sitaw dahon. Nanatay dahon, natay ko na alugbati ni te. Yung tangkong, kamunggay. Wow, mo ni itong mga order guys. Isod na to, isod ko ate. Madali man ka ng lanta dito. Ayun taon sa kiyo ay. Tumudat sininatate. Ina. Natay kuwan guys, natay free nga. Saan nga na nito? Styrofoam? Styrofoam box. Naandam naman niya ate itong mga order. Pero gilaag lang kita niya dito sa iyang mga farm. Kaya arong makablog ko ba arong makakita mo. Salamat kay ti. Taga Cebu siya guys. Mudeng buutan na po. Ang palaya ay. Okra ay sikwa. Okra, sikwa, talbos ng kamuti, alugbati. Mga box guys. Naman pa baligya sa ating nga box. Tag 300 daw ni. Friend na sila ni Akio sa anak ni ate ay. Kasweet ni ta kuya ay. Di pa ako lamok. Ganahan mo sa kuya og babae nga anak. Kita diri guys. Kaya na isda diri guys. Dan atag isda. Kaya na pa may laing customer sa ate atong gipauna. Kaya pwede naman ta magangailangan. Ay mga isda. Wow! May tubig ay. Grabe kasugas ang buwan guys! Hi guys! Padung na tawli guys. Ako sukadso ang uwan. Sa atong daay. Naipit na ko diri ay.
mga styrofoam. Gisudlan sa mga gulay nga mga order ba. So padong na tauli guys, happy kaadyo ko sa ang experience karon kay first time jud ko nakasuway nga inato kadako nga farm diri sa Japan ba. Diyan na pa jud malunggay da ng mga gulay sa Pilipinas ba na halos tanan. So happy kay ko sa akong experience. Unta na happy pud mo nga nakakita mo ginana nga mga gulay diri sa Japan kay rare man guna guys. Rare na diri sa Japan nga may nga nga gulay ba. Diri ra og sa Okinawa na mga malunggay nga daghan. So that's it guys. Kung ganahan mo makaari po diri or ganahan mo mamalit nga kanang dinaghan jud ba, direct ni ate pwede ra pud mo. Pero pwede ra sag mo palit mo diri na mo palit mo sa mga reseller kani nag-reseller man mi ani. Pwede ra pud kay di man kadyo pud mo patong og dinagka gamay ra man kadyo guys, pang gasolina ra ba. So that's it guys. Thank you for watching. Always remember to stay safe and God bless us all. Bye everyone. Please don't forget to like and subscribe. And guys, awang ulan, ang tubig sa kalsada ay nahimo ng sapa. Why? Why? Kasus sa ulan eh.